So tungod kay na nata sa sulod sa Kwaresma, sumuna nga ang simbahan na napoy paghatag og mga bunyag na libre or gratis nga mga dagko nga bunyaganan busa nga nakita karon sa ikaduhang adlaw sa paghatag og mga adult catechism sa mga bunyaganan nga ang uban ini walay bunyag tungod kay ang ilang lula, lulo, nga ginikanan, islay reliyon. Sumango sila mabunyagi. Sumana karon nga gikatikay sila nato. Sumaw kini sila ang ato nga gikatikay sa mga dagko nga bunyaganan. Og duha na kini kaadlaw. Niadtong Sabado, naghisgot na ta mahitungod sa existence of God, nga nabagyod ang Dios kay ato ning gituyo karon masabtan nato unsay katuyuan sa Dios nganong gibuhat niya ang tao. Mato nga gibuhat ang tao para ngadto kaniya mauban mo naghatagag mga gasa. Unsang gasaha ang pagkabalaan, ingon sa papan, ang pagdili mamatay ug uban pa. Katong gitawag nato preternatural gift. Ang beyond nature ba kay by natural mamatay ang ta, di ba? Apan gihatagan tag gasa, gilibit into supernatural order man, mo nang dili nang ta mamatay. Nga pagkamasala na daniba, nawag kang ang tanan. Unang ang tanang mga tao nga kaliwat ni Adan ug Eva nanay gitawag og original sin. Kamo kayo pamamoy bunyag, sunamo sa estado sa original sin. Duha ninyo unsa man ang usa, ang personal sin. Mo na ang naakaron ninyo. So karon kay ang tao na naman sa state of original sin, na close naman ang langit sa pagkasala ni Adan ug Eva, mo na nga nagkinahanglan tag kaluwasan, redemption. Mo nang ang redemption ato nang gihisgutan is ang redemption is objective o subjective. Nga ang objective tungod kay ang tao dili man makalukat siyang kaugalingon nga sala, no di man siya makabayad sa iyang sala, sa iyang kaugalingon, mo na nga ang Dios mismo mo'y nagluwas ka nato, mo'y nitubos ka nato. Nya naabli na ang langit, pero nagpabili nato nga nanata sa state of original sin. Nga ang tanang kaliwatan wala nay pagkabalaan. Unya karon mo man ay gikinahanglan nga aron kita maadto kaniya mo na nga kinahanglang ibalik ang pagkabalaan. Mo na ang rason nga naghimo siya ug nagtukod siya simbahan og sakramento. Nganuman kay naa diha ang pagkabalaan sa tao, naa diha mahatag ang pagkabalaan sa tao pinaagi sa simbahan ug sa mga sakramento. Okay. Di ba na may ginaingon nila nga wala kunoy simbahan nga makaluwas. Tinod na dili. Ha? Ambot lang. So di ba na may ingon nga wala kunoy simbahan nga makaluwas. Kun dili kana ra gyud kunong atong binuhatan. Mo man ano kadaghanan. So ang uban po mi nga mutuo lang ka nga si Kristo mo ang personal savior, luwas ka na pinagi sa mong pagtuo. Mo man nag-ingon po nila. Nya nag-ingon ba diha sa Santiago 2:26 nga ang pagtuo kung walay buhat patay kini. Sa to pa na gyud poy buhat. Di ba nag-ingon sa Roma 2:2 ka masayes yan nga ang tagsa-tagsa balusan sumala sa iyang nabuhat. Sa to pa importante po diha ang buhat aron tama luwas. Nya may sila nga ang simbahan dili makatabang sa kaluwasan, kundi ang ato ragyong buhat. Okay. Karon, dili man punta makabuhat sa angay buhaton kung walay magtudlo ka nato. Magsulti ka nato, di ba? Pananglitan niyon nga gidili ang pagpangabit. Oh, di man ta makahimo na nga di ta mangabit kung way mosulti. So kinsa may mosulti na na? Ha? Kinsa may mosulti na na? O, ang simbahan, di ba? So, sa ito pa, dako gamit ang simbahan sa kaluwasan. Amen. Okay. Karon aron masabtan nato og unsay simbahan, ato unang tan-awon ang kahimtang sa tao.